Maayong adlaw sa itong mga suking tigpaminaw dris DYSS Super Radio. Basin may kahibong kamo karong gibati. Kay inay human sa atong time check, mabati man dayon nato ang atong introduction sa atong drama nining mga orasa. Apan ang inyong mabati karon, istorya-istorya lang una ngadto sa atong mga kaigsuonan mga suking tigpaminaw. Mga igsuon itong mga kapuso, tuguti nga mangayo mi gamayng dispensa. Mangayo mininyong tanan nga hatagan mininyo og gamay nga mga minutos unya human aning kadyot natong pakighinabi kung pakigsulti ato dayong mabati ang intro sa atong drama og ang unod nining atong bag-ong drama dinhi sa radyo. Maayong buntag, pari Fermin. Mayong adlaw sab pari Super Bobby o labaw sa tanan nga naminaw karon. Kumusta mong tanan diay? Una sab sa tanan kung kinasing-kasing nga pasalamat sa RGMA DYSS Super Radio sa paghatag nila nako og luna og nindot kayong kahigayunan sa laing higayon. Aron sa makausa pa, masuwat kining usa ka istorya nga para nako mao na tingali ni ang labing bugat og lisod sa tanang mga bugat og lisod sa pinubre nakong pagpanuwat og lain-laing mga sugilanon sa radyo. Sa laktod nga pagkasulti kay tiguang naman ta, mao na tingali ni ang katapusan og labing lisod nga engkwentro sa akong panuwatay og drama sa radyo. Unsa man ang klasiha usab sa istorya? Og ngano? Pasayloa gyud taon ko ninyo. Maglisod kog explicar kung unsa siyang klase sa istorya. Pagtungha aning istorya sa unang higayon dinhi sa kunahuna, gibati ko dayon ng grabing pagduha-duha ug pagpanagana. Dili pareha sa milabay na kong mga istorya nga dili man gyud kalikayan nga masugatan ang kalisod sa pagtapok sa ako lang ning termino. Kanabang pagtapok sa mga labing importanteng mga organ sa nagkalain-laing parte sa usa ka sugilanon nga para nako kaniadto masaligon kay ko nga mapurma nako kini nga dakong buhi nga lawas sa usa ka sugilanon aron buhi sab kining paminawon. Pero kining sugilanon karon mga igsuon nga sugdan ninyo sa pagpaminaw mo prangka lang gyud ko sa pag-ingon nga gibati ginako ang dili tiaw nga pagduha-duha ug dili tiaw nga kabalaka. Unsa man o unsa may buot nimong ipasabot nga wa kay siguro sa buong sugilanon? Nagduha-duha ko o nabalaka ko. Pre, kung makatuo ba ka sila o kamo aning maong sugilanon? Unsay sa miaging mga sugilanon nga akong nabuhat, nagbase gyud sa tinuod nga panghitabo. Kay para gud nako sa pinubre na kong nahuna nga diha gikan ang matuod nga sugilanon sa kamatuod nga hitabo. Tungod kay para gihapon sa pinubre na kong nahuna, way sugilanon kun way mga hitabo. Pero kini karon, kini akong gisuwat nga sugilanon, sigurado gyud ko nga naglabi ani, wa gyud mahitabo, sukad masukad. Pero maoy midugtong kun misumpay nga tos tinuod nga nahitabo. Nahitabo na nga mao gihapon ang mudugtong kun musumpay sa tinuod gyud nga umaabot nga panghitabo. matod mo, maoy misumpay ngadto sa tinuod nga hitabo nga mao gihapon ang musumpay sa tinuod gyud nga umaabot nga hitabo. So, umaabot pa. Wa pa day mahitabo. Pero ning maong sugilanon, gihulagway nako puri Super Bobby nga nahitabo na ang umaabot nga mahitabo. Giunsa nimo pagsiguro? Gibasa nako ang labing tinuod sa tanang matuod nga basahon. Sa pagsugod nako og suwat ning maong sugilanon, nagsigi na sab ko og pangayog pasaylo sa Ginoo nga pasayloon ko niya ning akong gibuhat nga para nako usa ka dakong pagpangahas. Usa ni kadakong pagpangahas. Nangahas ko nga ipabati ang dili angay ipabati. Nangahas ko nga ibutang ang mga hitabo nga wa gyud mahitabo. Tungod kay matud pa sa gipadayag pang magdugtong niini dungagan usab sa Dios ang mga katalagman nga ipahamtang kanila nga gihisgutan nining libruha. Mga igsoon, si Fermin Colliantes Gomez. Usa ka hangyo og panghinaot sa tanan, palihog ayaw ninyo usiki ang pagpaminaw ni maong sugilanon kay para nako panahon usab nga makabati kamo og sugilanon nga ingon Nia ang introduksyon sa sugilanon, Serafim. Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma og kaluoy.
mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa tubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita, dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ang inyong mabati, mao ang usa ka asoy sa panghitabo niadtong libo-kaliboang katuigan milabay sa kalibutan. Panahon sa wa pa matawo ang Kristo. Didto sa usa ka dapit ug panahon, diin nahitabo ang mga panghitabo nga malisud katuhuan. Babay, nagkanto sa kasakitan akong asawa. Naglihok ako, Krusam. Maul pa'y pag-init sa tubig. Babay, nagkabati ka. Magkaluluing tingog sa akong asawa. Nakadungog ako, Krusam. Kaya pag-alis ako agian na lalaki. Pasaylo ah. Sige, agi na, babay. Krusam! Ayaw pagkatawag ang imong bana kay wa siya ikatabang nimo. Ako ra ang makapagawa sa imong anak. Magkaroon ka sa imong gilingkuran. Armanda. Krusam! Aboga ka na nagbugno nga mga iring o mga iro! Di mo pa to, babay! Utang! Bigawas na ako, anak. May gawas na. Apan nga nung wa kita'y nadungog nga hilak. Migawas na ang bata! Ganong, huwag kita'y nabati. Ngayang hilak. Unsa may ipasabot? Patay ang bata! Buhi ang bata!
Hawak mo, bay! Buhay ang among anak. Usa ka lalaki. Apan, nganong wa man siya maghilak? Kakusa lang kang itong mitugdon sa bintana. Tanawa ninyo. Mura og may buot na kining bataa. Iya akong gitutukan og maayo. Kasam! Ang babae na diya ang atong anak! Ambing ang mga anak! Kasam! Nasa babae! Natumba! Nagsiga ang mga mata samtang nikupot sa iya tutulan. Kasam! Masay buhaton mo sa babae! Ako na lang siyang ilubong. Ang atong anak. Nagkatog! Ako lang siyang ilubong. Mubalik na yun ko. Babae, dawaton kaunta sa labing makagagahon. Nga mao ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mutan ako balik sa mga anak ni Sunay. May anak na kami si Sunay. May anak na kami si Sunay. Nagbugno ang mairo ug mairing. Sawa pa siya magawas. Unya, paggawas na niya, nahilom. Ug unya ang iro, mityapaw. Ug unya, kalit nga natumba ang babae ug namatay. May dakong itom nga langgam ang mitugpa og kalit sa tambuanan. Sa akong pagtanaw ug pagsapot, gibati og kalipay ang maong langgam. Karon, ang tiyabaw na lang sa iro mo'y mabati. Krusam! Oh, ngano, asawa ko? Tanawa nga itong anak. Nahinanog. Oh, usa ka ambungan ang atong anak, Sunay. Dili kasagaran ang pagkaambungan kung mudako na siya. Oh, Krusam. Kinsa siya? Unsa ang ingahan sa atong anak, Krusam? Serafim. Inang bata. Ang akong anak. Krusam! Krusam! Nakuha nga to anak. Wala siya din sa itong kilid. Krusam! Ngano? Hain man ang atong anak. Sunay, sa gawas. Doon ako nakita sa gawas. Mukoy ako, Krusam! Oh. Sunay? Tanawa! Nakakita ka! Si Serafim! Dili ko makatuo. Pero naabot man siya diha sa gawas. Kapag giunsa ni pag-abot sa gawas, nagpungko ng atong anak nga nagkatubang sa... Tanawang usa ni kakamot.
iyang gianam-anam pag-isa. Krusam! Gikupta na liyog sa nakong iro! Minginay siyang lingi din nato. I don't know how to do the book. Malaga taambala. Malaga taambala. Krusam! Nga naman namog dako ang bata! Mahal nga magkagahong nga nagbuhat sa universo. Nagkinamanam siyang binako. Malagatan pala! Dili masabot ang iyang sinultihan! Serafim! Amo kang anak! Serafim! Malagatan pala! Siga kayo mga mata! Parang kayo ka nagdinaab! Sunay! Nagkukup na siya sa mahait kay kahabas! Serafim! Nakailan ka ba na mo? Kami ang imong ginikanan! Ayaw, Serafim! Ayaw! Malaga taambala. Serafim! Kamahalan! Beelzebub! Malagataan! Kamasay-sabay karon kanimo sa kalibutan. Nahimot ka ba sa nahitabo karon kanimo sa kalibutan? Nahimot ka ba sa nahitabo kanimo karon sa kalibutan? Lucifer! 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 Serafim! Ikaw mauang sugo! Sa sama nga panahon o gigayon, ang masuso nga Serafim mipatay og dakong iro ug unya anam-anam nga midako og nahimong tao. Gipatay niya ang iyang mga ginikanan niadtong panahon nga wa pa ang Kristo. Nagigsulti si Serafim nga way nakita nga gikasulti og tingog ra ang mabati. Niadtong wa pa mataw ang Kristo. Unsa o kinsa man kini si Serafim? Nganong ingon man ni adto kakahibulungan ang mga panghitabo. Mga igsoon, dapiton kamo namo sa pagpadayon og sunod ning mas lahi pang sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Ubos sa direksyon ni Algin Abakida. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.